Good morning mga kamisyon. Nalantay i-share ninyo nga mensahe pulong sa Dios. Short lang, I hope nga imo ning tiwason o paminawon ug salamat sa imong pag-share. Importante kayo nga makakauntag pulong sa Ginoo kada adlaw. Kung namahaw ka, naniudto ka, nanyapon ka kay di ka gusto magutman, tungod kay di ka gusto maluya kay walay kaon. Higala hinumduming ang imong kalag nanginahanglan nagpagkaon nga mampulong sa Dios. Kung gusto ka nga makabaton og maayong pagpanabot sa kinabuhi, pag-ila sa Dios, sa pag-alagad sa Dios, dili pwede nga wa kay pulong, kay ang pulong maoy kinabuhi sa tao. Ang pulong maoy pagkaon sa imong kalag, ug ang imong kalag malig-o na tungod sa pulong sa Dios. Ang imong kalag nagkumpos og tulo ka butang, ang imong intellect, imong emotion ug ang imong will. Kung wala nay pulong sa Ginoo, dili na ma-feed sa word of God ang imong intellect, emotion ug will. Mo nang tendency ang tao garbuso, hambugero, dali rang ma-discourage, daling maluya, dali kayo nga mawala sa insaktong pagpanabot, dali kayo nga daling masuko tungod kay walay word of God. Ang word of God maunay mo intervene, magapanggahom, nagsusi sa imong kinauyukan sa unahuna og motibo, nagsusi sa imong kasing-kasing. Ingon man sa imong will, muna sa tawo di ganahan mo simba, di ganahan mo ampo, di ganahan mo simba, di ganahan mo buhat sa kabubuton sa Ginoo kay ngano matuman kanunay iyang kabubuton tungod kay wa may tinguha nga magkat-on. Kung walay pulong sa Ginoo diha sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi, mo nang delikado kay ang matuman perminti nimo imong kaugalingon. Muna sa mingon nga sunod na lang na. Kapoy man walay gana, mo nay pinakadelikado sa tao. Igsoon ko higala batuni ang pulong sa Ginoo. Nadalang ko'y basahon diri sa Panultihon chapter 13 beginning verse 3, ang magmatgon sa iyang sinultihan magapanalipod sa iyang kinabuhi, ang magpataka lagsulti makadaot sa kaugalingon. Ang taong tapulan mangandoy sa usa ka butang apan dili niya kini maangkon. Ang kugihan makabaton sa tanan niyang gikinahanglan. Ang taong matarong dili gusto bakak apan makauulaw ang mga pulong sa dautan. Dalaygon ang pulong sa Dios. Higala ko, wala laing mag-inspire nato nga mulid nato ngadto sa kabubuton sa Dios. Sa diyang moabli ka sa Bible, mamalandong ka, giyahan ka sa Ginoo. Unsaon nga mahimo kang matarong, unsaon nga mahimo kang kugihan, busa batuni kanunay ang pagpangandoy sa pulong sa Dios. Walay makatabang nimo magbalapuson ka, magbadaogon ka, pinaagi lamang sa pulong sa Dios.